One TV special report. So, friends, ladies and gentlemen, hangyon namo karon and let's all together welcome contingent number 4. All right. So, daghan kayong salamat contingent number 4. Makita nato ang presensya sa mga barangays, barangay captains and barangay officials of Barangay Aguada, Mulikay, Karangan 50th District. Naapo dinhi ang mga administrators sa Tulunghaan, Misamis University. Same pattern, ladies and gentlemen, let's listen to the synopsis of contingent number 4. Sa kinahiladman sa kabukiran, diin malinawon nga nagpuyo ang tribong Subanen, ang ilang kinabuhi nagagad sa kinaiyahan ug sa mabungahong ani nga ilang gipaningkamutan sulod sa tibuok tuig. Human sa taas nga panahon sa pagpananom ug pag-atiman sa ilang mga umahan, miabot ang panahon sa pag-ani. Apan sa wala pa nila hingpit nga maangkon ang kalipay sa ilang kalampusan, gisulayan ang ilang komunidad sa pag-abot sa mga peste nga mipasabok ug mipadaot sa ilang mga tanom. Ang hulagway sa mga ulod sa sayaw nagsimbolo sa mga peste nga naghulga sa ilang panginabuhi ug sa ilang paglaom. Bisan pa sa mga kalisdanan, wala mawadi ug pagtuo ang mga Subanen. Nagtinabangay ang tibuok banay aron mapanalipdan ang ilang mga tanom ug mapreserbar ang ilang panginabuhi. Ang ilang panagiusa, pagtinabangay ug pagtuo nahimong kusog nga nakapapahawa sa mga pagsulay nga ilang giatubang. Sa katapusan, gipakita nga ang kalampusan dili lamang bunga sa kusog sa usa ka tawo, kundili sa panagiusa sa komunidad ug sa ilang dili matarog nga pagtuo. Sa dihang nahuman ang pag-ani ug napamatud-an ang kadagaya sa ilang paningkamot, gipahigayon nila ang usa ka sagrado nga ritual sa pagpasalamat isip pagpasidungog kang Apo ug sa mga espiritu sa kinaiyahan nga ilang gituuhan nga nagpanalangin sa ilang yuta, tanom ug panginabuhi. Ang ritual gipanguluhan sa ilang lider o espiritual nga magtutuo, diin ang mga halad, pag-ampo, awit ug tradisyonal nga sayaw gihalad isip timaan sa ilang pagpasalamat ug paghangyo alang sa padayon nga panalangin, maayong panglawas, malinawon nga kinabuhi ug mas mabungahong ani sa umaabot. Samtang nagpadayon ang ritual, ang mataglihok sa sayaw nagulagway sa ilang lawom nga koneksyon sa kinaiyahan ug sa ilang pagrespeto sa mga tradisyon nga gipasa gikan sa ilang mga katigulangan. Ang mga kolor sa ilang kasuotan, ang ritmo sa tambol ug ang hapsay nga panagiusa sa mga mananayaw nagpaila sa kalipay, panagiusa ug paglaom nga naglangkob sa ilang komunidad. Ang mataglakang dili lamang usa ka artistikong pasundayag, kundili usa-usab ka pag-ampo nga nagpasalamat sa tanang grasya nga ilang nadawat. Ang maong pasundayag nagtumong sa paghatag og kahulugan sa kinahinungdanon sa pagpasalamat, pagrespeto sa kinaiyahan o pagpreserbar sa kultura o tradisyon sa mga Subanen. Kini usa ka pahinumdom nga bisan unsa kadako ang mga pagsulay nga moabot sa kinabuhi, ang panagiusa, pagtuo ug pagtinabangay maoy magatod sa kalampusan. Ang ritual sa pagpasalamat nahimong simbolo sa ilang pagkatawo, sa ilang lig-on nga pagtuo ug sa ilang walay katapusang pagpasalamat sa Ginoo, sa kinaiyahan ug sa tanang panalangin nga ilang nadawat. Pinaagi niini ang kabilin sa mga Subanen, nagpadayon nga mabuhi ug mapreserbar alang sa mga abot nga mga henerasyon. Uban sa dakong garbo o pagtahod,
ania na ang Misamis University Contingent number 4 nga naghatag kaninyo sa ilang interpretasyon sa subanen Thanksgiving ritual sa kooperasyon sa Barangay Aguada, Barangay 50th District, Barangay Karangan ug Barangay Mulikay. Palihog, dawata ug tagay sila sa inyong mainiton nga pagdawat samtang ilang ipakita ang katahom sa kultura, tradisyon ug espiritu sa pagpasalamat sa katawang subanen pinaagi sa ilang pasundayag. With the support of Barangay Aguada, Mulikay, Karangan, 50th District, with the ritual Thanksgiving, ladies and gentlemen, represented by Misamis University, Pirangat Ozamis Festival 2026 Showdown Contingent number 4. Nagpasalamat sa langit ug sa mga nagpabunga, mga anak sa lupa si Ozamis lumangkak, may panawag salamat, minsan sa langit usak, may pupabunga. Yeah, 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 yeah.
Maukadto ang contingent number 4, Misamis University. Contingent number 5 is supported by Barangays San Antonio, Doña Consuelo, Labo, Embargo, Sangay Daku, Sangay Idiot, Gutukan Dako. Hello, hello! Kaway-kaway naman dyan! We're seeing the strong support of our barangay captains together with their barangay council members. Oh, of course, ang Department of Education. Ang contingent number 5 naglangkob sa mga tulunghan. San Antonio National High School and Labo National High School. Gikan sa PSDS, nakita nato the school principal and the school administrators and everyone around. Okay? And now, let's listen to the synopsis of contingent number 5. Sa kasadbang bahandi sa Misamis, tilan sa bukid sa Malindang, diin ang kabukiran nagkupot sa kasaysayan ug ang mga suba nag-awit sa sugilanon sa kagahapon. Nagpuyo ang usa ka malinawon o ginuusang tribo sa subanin nga nagkinabuhi subay sa kabubuton sa kahitasan. Ang ilang kinabuhi na puno sa panaghiusa, pagrespeto sa kinaiyahan o pagpasalamat sa mga grasya nga ilang nadawat matag adlaw. Gituuhan nila nga ang tanang panalangin gikan sa kahitasan, gipakusog sa lihok sa kuyitaan o gipamunga sa gugma nga nagiusa sa ilang katawhan. Nailhan ang tribo tungod sa ilang pagtinabangay, pagkamaluluyon ug lawom nga pagtuo sa ilang mga ritual ug tradisyon. Alang kanila, ang tinuod nga bahandi dili ang bulawan o material nga butang, kundili ang panagiusa, kultura ug pagpanalipod sa ilang gigikanan nga gipasa gikan sa usa ka henerasyon ngadto sa usa ka henerasyon. Niining tribo adunay usa ka hamtong nga batan-ong lalaki nga nailhan sa iyang pagkamatinud-anon, pagkakugi o pagrespeto sa mga katigulangan. Sa iyang adlaw-adlaw nga panginabuhi, nasugatan niya ang usa ka maanyag o buutan nga dalaga nga nahimong inspirasyon sa iyang kasing-kasing. Tungod sa iyang gugma ug kaisog, mipadulong siya sa pamilya ni ining dalaga aron ipadayag ang iyang putli nga tinguha, inubanan sa mga awit ug sayaw nga nagtimaan sa ilang matinud-anong pagbati. Sa paglabay sa panahon, gidawat sa dalaga ang iyang pagpangalitaw uban sa panalangin sa mga ginikanan sa ilang baylan ug sa kahitasan. Giandam ang sagradong ritual sa kasal, usa ka seremonyas nga nagpasabot dili lamang sa panagiusa sa duha ka kasing-kasing, apan usab sa panagiusa sa duha ka pamilya ug sa tibok tribo. Nangandam ang tanan alang sa dakong kasaulugan. Mitingog ang mga agong uban sa mga huni sa mga langgam ug misayaw ang katawhan isip pagpasalamat sa kaitasan alang sa bag-ong panalangin. Ang ritual na puno sa mga lihok nga nagsimbolo sa gugma, paglaom, pagkamabungahon o pagpadayon sa kinabuhi. Sa ilang panagiusa, gipanalanginan ang magtiayon og usa ka anak nga lalaki. Gipadako sumala sa mga pagtulunan sa kahitasan, matinahuron sa mga katigulangan, maisugon sa pagpanalipod sa iyang tribo ug matinud-anon sa kultura nga iyang gigikanan. Ang bata nahimong simbolo sa padayon nga pagdagayday sa tradisyon ug kinabuhi sa ilang katawhan. Karong adlaw, pinaagi sa mataglihok, kumpas ug tono sa musika, atong balikan ang sugilanon sa gugma, panagiusa ug pagtuo nga nagpanday sa atong pagkausamisnon. Kini ang contingent number 5, ang hugpong mananayaw nga maparsagabong girepresentar gikan sa
Labo ug San Antonio National High School inubanan sa mga kasigpit nga clustered barangay. Barangay Labo, San Antonio, Gutukan Dako, Gutukan Jot, Doña Consuelo, Sangay Diot o Imbargo. Usa ka sayaw, usa ka tingog, ug usa ka ritual alang sa atong sinugdanan, pagpasalamat sa mga katigulangan o pagpreserbar sa atong kultura. Kanunay Ascenso, kanunay nga gipasigarbo, Gampia, Gandao, Syudad sa Zamis, Viva Berhen Sakuta! With the support of Barangay San Antonio, Doña Consuelo, Labo, Imbargo, Sangay Dako, Sangay Diot, Gutukan Dako, with their ritual courtship and wedding. Ladies and gentlemen, the schools, San Antonio National High School and Labo National High School, Pirangat Ozamis Festival 2026 Showdown Contingent number 5. Baliling sa katahon Pilas ka sa puti nga baybayon Day! Inday! Alingari! Inday! Ato ba nga sa niimong bisita?
Maukadto ang contingent number 5. Dagan kayong salamat sa suporta gikan sa Barangay San Antonio, Doña Consuelo, Labo, Imbargo, Sangay Dako, Sangay Diot, and Gotukan Dako. Nagpakita sila sa ilahang ritual, courtship, and wedding. Daghang salamat sa partisipasyon sa mga tulunghaan, naglangkob. Sa contingent number 5, San Antonio National High School and Labo National High School. Ato silang pakpakan, daghan kayong salamat. And now, ladies and gentlemen, please welcome and let's witness the parade of contingent number 6. Contingent number 6, supported by Barangay Carmen Nanex, Barangay Baybay Triunfo, Barangay Malaubang, and Barangay Bungmong. Hello, hello mga barangay captains and barangay council members. Uban sa mga tulunghaan nga naglangkob sa contingent number 6, the principals and school heads of Malaubang Integrated School and Misamis Annex Integrated School. Hello! Here first, the synopsis of contingent number 6. Maayong hapon kanatong tanan. Ang Misamis Annex Integrated School inubanan sa mga clustered barangay Carmen Annex, Laubang, Bongbong, Baybay Triunfo, mopasundayag sa usa ka ritual dance, Healing of the Sick. Ang kulturang Subano nagulagway sa kinatibuk-an nga kinaiya, pamatasan, pagtuo, ug paagi sa kinabuhi sa labing karaan ug labing daghang lumad nga grupo sa Zamboanga Peninsula ug uban pang dapit sa Misamis Occidental, kabahin na niini ang Uzamis City. Ang mga Subano nagatuo nga ang kinaiyahan adunay espiritu ug giisip nila kini nga sagrado. Naghatag sila og pagtahod ug pagpasalamat sa dili pa ang pagpananom, pagpanambal o pagbuhat sa bisan unsang kalihukan kabahin sa ilahang kultura. Ang ilang katilingban gipanguluhan sa timuay nga mao ang giila nga pangulo ug sa baylan nga mao ang nagdumala sa mga ritual ug mga pag-ampo. Ang kulturang Subano mao ang kabilin sa ilang mga katiulangan nga nagtudlo kanila sa pagtahod o pag-amping sa kinaiyahan, pagkahiusa sa komunidad o pagsalig sa gahom sa ibabaw o sa mga espiritu nga nagbantay kanila. Ang istorya sa sayaw nga inyong masaksihan karon mao ang paghulagway sa kinaiya o pamatasan sa anak sa duha ka pamilya sa Barangay Bungmong o Barangay Malaubang nining atong syudad sa Uzamis City niadtong miaging panahon. Ang pamilya nga adunay isa ka anak nga buutan ug masinubtanon sa ginikanan. Ug sa laing bahay usab adunay usa ka pamilya nga adunay usa ka anak nga masupilon ug matinumanon sa iyang ginikanan. Gihulagway sa sayaw ang kinaiya sa bata nga matinumanon sa gusto nga magatod kaniya ug sa isa pa ka bata sa katalagman nga kapanaminan sa kabataan sa karon nga henerasyon. Ang pagkadisgrasya sa bata o pagkahulog niini sa taytayan may resulta sa pagkamatinumanon o sa dili pagsanong sa mga pangimangno sa ginikanan. O sa pagkahulog sa bata adunay daotang espiritu nga buot mukutlo sa kinabuhi niini. Tungod sa mga panghitabo, gihimo ang tradisyon nga ritual nga mao ang healing of the sick, ang pagsangpit sa ilang apo gumulang sa pag-alim sa mga bata gamit sa mga instrumentong palina, nilataang tibok manok, kalanon, itlog, buyo, apog, blackwing, isip halad,
sa magbabadya. Tungod sa malampuson nga ritual ug ang pag-iway sa dautan nga espiritu nga buot mo kutlo sa kinabuhi sa bata, nagmaya ug nagsadya ang duha ka pamilya ug ang tibuok katawhan pinagisasayaw inubanan sa tugtog sa agong, dabakan, kulatok, plauta ug sa maanindot ug mabulukon nga kantang sinubano tungod sa kalampusan sa ritual healing of the sick. Governor Henry S. Waminal, Honorable Congressman Andu F. Waminal and MDF Waminal, ug sa atong Halangdong City Mayor, Honorable Sam Norman G. Fuentes, salamat sa pagmahal, pag-amping o pagpreserba sa kulturang Subano sa Ozamis City o sa tibok probinsya sa Misamis Occidental. Ladies and gentlemen, please welcome contingent number 6, ang Misamis Annex Integrated School sa Subanin Ritual, Healing of the Sick. Padayon sa pag-asinso sa Misamis City, Gumpiyagan daw! With the support of Barangay Carmen Annex, Baybay Triunfo, Barangay Malaubang, and Barangay Bongbong, with a ritual healing of the sick. Represented by Malaubang Integrated School and Misamis Annex Integrated School. Pirangat Ozamis Festival 2026 Showdown Contingent number 6.
Ayan, magbaya, dig lupa, o dig langit. Yan, bulok, dig bata, na doon masahit. Bagay mo yan, ngayon mo, balang na masahit. Pulay, gimo, dig langit. Maukadto ang contingent number 6. Malaubang Integrated School and Misamis Annex Integrated School. Of course, with the strong support of Barangays Carmen Annex, Baybay Triunfo, Malaubang, and Bungbong, with a ritual healing of the sick. Once again, ladies and gentlemen, let's give a round of applause for contingent number 6. Malaubang Integrated School and Misamis Annex Integrated School. Daghan kayong salamat.